Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karong adlaw, Biyernes, nagisgot kabahin sa pag-ayo ni Jesus og masakiton. Nainindot nga gihimo ang atong Ginoo. Gidala niya ang masakiton sa layo nga silarang duha, palayo sa mga tawo, ug didto niya giayo ang masakiton. Mga igsuon, ngano kaha nga daghang away ang dili man masulbad? Ug ngano pud kaha nga daghang tawo ang dili man mausab? Nay duha ka rason. Number 1, kay kasagara manggod atong gikompronta ang tawo nga nasayop sa lugar nga naay laing tawo, dili nga kamurang duha ug siya ray nakadungog sa imong pagbadlong. Ug ikaduha, inisog manggod pod ang atong pagbadlong. Munang imbis nga mabag-o ang tawo, mugara hinuon or mo-rebuild hinuon kay mabikil man iyang garbo. Ako dili ko exempted ana mga igsuon. Ako isip disiplinaryan sa seminaryo. Naagi panahon sa una nga ako gyung nakasab-an ang seminarista sa atubangan sa iyang mga kauban. Dili gyud maayo. Munang mga igsuon, maningkamot ta nga unta kun mubadlong ta duha. Number 1, dalho nato ang tao sa lugar nga kamurang duha ang naa. Didto nimo siya badlungon, ug ikaduha, kalma nga pagbadlong. Muna giingon sa akong spiritual director nga Jesuit, Father Montesclaros, be assertive than aggressive. Now, lisod ka ayong mu-assert, kay kinahanglan kang mupaubos sa imong kaugalingon. Pero dili na imposible, ato nang mahimo mga igsuon. Hinumdumi lang yun ang gihimo sa atong Ginoo. Giayo niya ang masakiton, pero gidala niya daan sa lugar nga silarang duha. Okay? God bless.